Assalamualaikum, mapiya gawe. Manto nakataya tano obsurip tanudan. Bago tano sumungko pagsyutan tano apang balan tano sa video. Mga video wa request o mga pagarita no mga idayda amaranaw na shid ap kuan sa tumas request lang. Sabab ko kare mangyan saya na miya magubar-ubar sumangaw na miya ng katano na ginanami ubay tano ron. Nadatanod ko ako mga bulaklakyan kahit nababutan tumadakal. Sabab ko kare mangyan na miya tiyada kalimpiwi nakatan miya karaburabong suutan na miya kare marimang. Nagukatan na miya kadakdakal so kalawagsan ipon saya na taman roden. Nagumbarang-barang sa naklas yawta nakataya adaman na pa ko saya. Ibarat batanun pengwa sa paltian tano nakapakay tano siya amangwa ugay nag nababuntan to madakal. Na ibarat bu pengwa tano ron napagilain tano bu kabatano bed mapangwa na balatigaw. Nabandutup kalte kalagi duda melay tano ron na manguda kaed na kaliladap kailay tano na suota na matagasirao nak nabab kalte. Nasakya sung tano saya na mateng kasukayaw walungan sabab sa malud niap ka pulit sa walungan. Nako di tano sandi ikan dedalakaw apiapan marimang nami nang katano agi amay to saya aniyo gamya nga gagangu suraon yan namya nga tatayutu. Namya pikir tano apangwaan tano ron to misting suraon yan umambu kagagatan tano ron mangwa. Kalagi dus tano miyari mo rang kukele tano ron na madaklira o na miya nga gagango na dabu mga uulog. Nasabab sa gupampananan miya gango na mabagri ka kakapit suraon yan na di tano ron kagaga kumuha. Na malumi isigisig sa mga gawi iya tantod mambu miya gango na kerororombuanan. Na pinaros tano ben kusungan tano katip ngan tano buupo nga kukuha tano ron suraon yan na kayda tano ron mga kukuha na teros tano bede. Naku kaplelakaw tano na suminilay tano siya daan nga miya madut tano ron na daan. May nang katano lagi do mga pepe paras ka mga ririgas so kayo niyan na supya mula tano ko last na mga puputi so kayo niyan. Ya kadagdakal sananan na sarbo miya kabadut tano ron na pelepas tanod nanan. Kamalutan lumang sa kaumangro o kapungukit-ukit tanudaan. Nakanabasan tanto mari mangkay kalama-lama buan na natapae. Kaya miya karanira ni buso tapae ko lala na siya gadan tano na magukit tano ron daang antano may layan to na ibuntala tapae. Nakatan miya kaumatano ron na di tanod panay kada bu tausan. Ginani plutuan sa niyog o di na kopras igirami kopras tano. Gira miyar bis tano sa niyog. Kay sabab sa kadakal sa mga niyog na gito'y hanap buhay tano saya sa inged tano. Namiubay tano sanda na inilay tano sutuwak na mabublagong bas. Tanod ba ni kapunaros tano bu amaya-may asar bu miya kaukit tano sa. Asar bu makadka tano san sa dipeng ati na penaros tano bo kamalutan san tumiyar kalagi dumapiasan sundo mapiakap ke sugata sanando. Nagwi barat buuan nasyungan ka sa kaumagsa na reot ka ora nakapakay ka sana sumirong. Ginan sumangaw parera na diran kelengan to maguni girami ku prasira na ginan ketimo-timo sa nakatno buana na may kamalud matay. Naditap karaw dumapukolyawaw niyan kababud na mga gabuton sa bukpo kinitambet-tambek yan sana kiula ko sa manautan. Sa mga kilidian na mga roroniro na niyo gadapan mamakala. Nadatano rubutan to malanggay na teros tano kusungan tano. Namalud niyap kagabi kataya lumingin suwalungan na lagi duba minisambi sumalibutang gu kata amya nagtano amya manguni sa mga takori nga paguni girap kagabi. No kato sa niyo nagya sulala na inukitan tano inakolasta sumong tano sa tamparoo. Kata agya kayo saya aming gapok dan napgalak tano ron mo bay kababud mga titipud su sa pakyan na mga ulugrak tano. Nasi isagi ubay niyan saya nasi itano ni video soy day data no request ikuya. Agu si ati Rayhana na may nagkatano si ibasagi akilit sen ana bagyong namiyunga nakatano nga niya nuda kano ron makailay. Ginanap ko sa lakap kailay tano san sa mga kilida karsada papaso niran subagyang sumaro ni ron. Nagyuto na diran no to di saan. Nasaya na miya kadakdakal saya sumabubaya mamaso sa bulaklak. O di na gira di kadikalasan na miya kadakdaklap ko matanoron na lagi dudiran di ipamasoon. Lagid pino mga palawan na mga brown suraon yan na anap ko matanoron sa mga kalasan ni gira mambo di tano di kalasan. Ako di tano di mamantabantay san sa mga kilitsan na di tano di magidayda nakatan minirampat ko video tano. Napteros tanon ko kaplelakaw tano nakatan na maganda norod makaw makapagsyutan tano sa video wa request to mga pagaritano. Namalo tano saya daan terig sa dipeng atoy kapiya kilida bentong na kay miya kadaya sa pagilidian. Sarwar busa kaw magsan malumare man ka mga alaso kayo ron. Bukay na ba napsungan tanusan kabibir na nakalasan na ginanak na ba ng kalimpewe. Mga bentong nga matusan gumangala kayo katana naman na mga sagingsan ginansu sagingak na babkakan. Usabop sa daan yugsan kay bibir na nakalasan na ginanadan limpewe. Ugay na sukalasan ap kailay nga amya karimare mangigira maawat kaw na ugay na may kamya kasurip kaw na miya kadaya sa didalam. Kay sumya kadagdakla kayo udi na miya nga ala kayo na makasurip kaw sa didalam na miya daya ka di pagtuanautan kay kasisirongan. Na balagi digira ak nabatan tumadakla kayo ro na mapiakap katarao na alungan na gumapiakap guran niro na YouTube karimare mga mapiakap pakatuunutan kak na bakasisirungan. Gidagya kilit sa alala na kanabaan na kayo ro na udi buanan priri kasuutan no napakaraburamugnan na pakarimare mga den. Kay mapiasa ni katusuutan kay lagi dubaanan sa samagaay kapang ba na gumarani pananan saig. Nagusa kabuban yan ro na anay gun na lagi dudi imbusak. Nakatayam ya matano sa den kukuan tano sa video an lagi dupaneyo bapaguran kamalo malibutang. Na kumalo tanusan kaya langgay na miyuran sa mga roroni. Nasumya ko tano video tano para ko na shidul maranaw tano na miya katanad nutus oranak na babenta to mabagar. Gumalo di mamagendundo sa mga roroni. Nasabab ko da ami kakendung sana mga kayo na miya kapiya-piyakap kagdamatanusan kundo. Na lumiyambong suwalungan kami ni sambi sumalibutang kamalud mambuayap kagabi. Nagyuto, pangninta lang tanong mapipiyasa iko mga darapatano. Follow and share. Salamat!